Kamo na pod. Bantay lang to sila, mubalik pa to dire. Tinabangay day sila di ay. Ila jud kong naisahan. Pero okay ra. At least wala nila ni nakuha ang dos. Naagyapon sa ako ang kwarta. Pre, perfect yun ang atong kombinasyon. Ay, perfect kayo. Ay, Kaya nga no, natamaan yun tong taong gautan sa akong stretch up. Ay, bantay mo lang kaya, oy. Ug harangon pa ta ato. Ah, ilambos na ko na siya naong. Ing-ana ko kaisog. Ah! Kalma lang, kalma lang, kalma lang, kalma lang. Di ko kakwanta. Ay, kasuko. Di ko Lagpot, anak na to kakwanta. to. Kalma lang! Sa kasuko, magka. Dugaya gyud na ay moagi diri ah. Uy! Kamo na pud. Unsa na pud kahay tuyo ani mga animal? Uy, unsa na pud tuyo ninyo diri? Ha? Ikaw, nakusa man ka, tre. Nakusa ka? Magdilin siya na po ka, tre. Unsa na pud tuyo ninyo diri? Musukol na ka! Tanghawa ka diri. Jesus siya ako na ka! Magmatngon og respeto sa amo. Ayaw, boss! Sa inuun ako, boss! Dili na lagi na ako, boss! Sige, sa iluon ka ng kurong. Ayaw na rin pagkus pa. Oh, dili na ako! Sukol. Boss! Boss! Ano ako niyo, boss? Nakulatahan na pud ko. Huh, nagsalig sila kay duha sila ka buok. Huh, sige lang kay kung sunod magbulag sila. Huh, makatabla na jud ko. Maong sa pagkakaron, kalimtan sa nako to sila. Magkatang sa ko diri, madungagan pa ni akong dos. Kinsa na ko agi diri. Nakulatahan na po siya. Perfect yun ang atong tandem. Taysa, pre. Murag nakabantay ko sa imo, ah. Wala imong sako. Tama no? Nabili na akong sako. Asa ka to? Dili sa ka. Kakong balikon. Pagkatanga ning tawa na. Sakit pa jud kay ako ang kuto-kuto. Magbantay lang gutong magbulag to sila. Uy! Kani! Ay, ay ka! Dugay man si kumpare! Nagduda na gyud ko unsay nahitabo ato. Apaso na ako to. Hoy! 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 Oh no! Dire. Eh, basig nakalimot ka. Nga naa kay atraso ka na ako. Unsay atraso? Wa ba juwa na kam? Gusto pa nimo dugangan ang imong duha ka blakay. Magbantay ka, kay ikaw na lang. Karon ka lang, makabalo sa jud ko. Ikaw ka lang. Nakabalo sa jud ko. Oh my Tagam ka. Tagam ka. Uy! Daan ko pa! Nakulatan na gyud si pare. Rescuehan ko ni. Di pwede ni. Pare! Pare! Yung sabi ka! Kulata ko. Hari sa kalsada. Yung ka! Gikulata ka na! Kanang hari sa kalsada! Makabalo sa jud ko. Tusyat, nakabalos na jud ko sa gihimo ninyo kanako. Sakit man jud ay. Di pa na mao. Kulang pa na kay barbecuehon pa ta mo. Taon ka lang. Nakalikas ko. Kini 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 kini. Ay. Balik pa mo diri ha.